Dayon ato unang dawaton ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa tong Bombo Reports Mindanao Connection. Ingon ang pag-asa or ingon ang CDRRMD nga ang heat index forecast karong adlaw is 37 degrees Celsius. Init-init gid sa Bombo Radio Mindanao. Sa mga dagkong mga balita gikan diri sa among lokalidad, naka-recover ang kasundaluhan og duha ka mga high-powered firearms sa mga serye sa bakbakan enkwentro sa militar o rebuilding NPA diyan dapita sa may sitio na Lumusan, Barangay Silae, Kabanglasan na Bukidnon. Niadto pang milabay nga mga adlaw. Diin duha ka mga high-powered firearms ang na-recover sa kasundaluhan sa 403rd Infantry Brigade o uban pang mga war materials no sa mga sakop sa North Central sa nga gituuhang gipanag-iya sa North Central Mindanao Regional Committee. Maoning mga NPA Bombo Radio Mindanao ang gipang airstrike sa Philippine Air Force no nga katong lagi nahagsa tong FA-50 fighter jet. So mao ni ang mga gamit pod sa mga NPA nga nabilin atol sa ilahang sa nasangpit usab nga enkwentro Bombo Radio Mindanao. Sa dugang pa mga dagkong mga balita kay ang ato mga OFW dito dapita sa Hong Kong ang malipayon. Human lagi sila nga gibisita ni kanhi Presidente Digong Duterte o ni Vice President Sara Duterte. So malipayon kay sila og emosyonal no ang ato ang mga OFW. Og kanang wa gyud sila makauyon, di gyud sila mooyon nga dakpon si Tatay Digong kung tinuod magani ang mga fake news nga nanggawas nga dakpon si kanhi Presidente Digong sa International Criminal Court. No, wala kauyon ni ana ang mga OFW dito dapita sa Hong Kong, Bombo Radio Mindanao. Para ito madagkong mga balita karon ilabyog ta dito dapita sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Hiralde. Una lakat sa mga panahon diri karon, ang taon na kasi natin migunday-inday nga mga pagulan gani kagabi no. Kaya nibunok in taon ang kusog nga ulan. Mo nang mag-igmat ug mag-amping gayud kanunay ilabi na ngadto sa mga adunay biyahe sa lagyo ug nga mga dapita. Pagpabarog na sa kadamhugna sa mga balita nga among naghipos karong buntaga, gumikan gipahibalo ni Attorney Israelito Torion ngadto sa publiko nga gikatakdang mutugpa alas 4:35 karong adlaw hapon ang eroplanong sakyan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte gikan ngadto sa Hong Kong paingon ngadto sa Manila gumikan kay connecting flights manig nga kahinumduman niadtong milabay nga adlang Domingo gipanghimakak sa PRO 11 nga ang mga pulis nga anaa ngadto sa Davao International Airport nagpaabot sa pag-uli ni FPRRD aron sa higayon nga mutugpa ang eroplanong iyang gisakyan dakpon matud pa kini. Nagpaguwag pagpaklaro ang matud pa ang PRO 11 ngadtog kunog sa mga fake news nga nanggawas ingon man misleading kuno nga impormasyon nga to sa social media nga mula gina Simex ragid hugot nilang gibarugan nga simulation exercise lang ang gipahigayon ug dili ang pag-atang sa pag-uli ni FPRRD. Ang tuyo ug tumong sa pagpahibalog ni Attorney Torion ngadto sa publiko sa pag-uli ni FPRRD aron kuno og tinuod man ang nanggawas nga mga impormasyon nga adunay warrant of arrest nga gipakanaog ang ICC mahibal-an sa tanan unsang oras nga gidakop if ever nga tinuod man gani naapatay mga impormasyon nga naagpad nga matud pa dili daw kuno gikan sa ICC ang warrant of arrest apan gikan daw ni ngadto sa lokal or locality diin kainumduman sa General Torre III nga duso ni kasong inciting to sedition batok ngadto kang FPRRD diin kainumduman aton sa usa ka campaign rally sa PDP laban nga matud pa giagig komedya sa atong pangulo kaning pangulo nga ipapatay na lang daw kuno ang 15 ka mga senador aron nga hingpit nga makasulod ang iyang 15 ka mga manok nga senatorial slate gani kabahin na usab ngini hugot nga gibarugan sa PRO 11 nga dili tinuod ang mga istorya nga napakanaog red notice
ang Interpol pinaagi sa pagkoordinad ngadto sa ICC sa ilaha aron nga hingpit nga dili makaguwa or makagawas dinhi sa Pilipinas si FPRRD. Gani kabahin na usab nini dili daw tinuod nga adunay 7,000 ka mga pulis ang nakatambay ingon man nag-atang ngadto sa mga ports, airports sa tibuok nga nasod Pilipinas. Kasi gayon daw kunog nga muikyas ang kanihing pangulo, dali ra daw kining madakpan. Gani mihangyo ang PRO 11 nga dili magtuog-tuog ngadto sa bisan unsang mga mabasahan sa social media apan kainumduman nga mismong ang PCO Secretary nga si J. Ruiz ang daan nang nagkanayon nga naa daw sila impormasyon nga matud pa nagpaguwa dag warrant of arrest ang ICC batok ngadto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Gani naay nag-leak nga memorandum nga gihatag ngadto kanato nga ang 150 ka mga pulis gikan sa Region 13 ipadala ni or anaa na gayud diri kumpirmado anaa na diri nakaabot na sa atong dakbayan ang 150 ka mga pulis nga gikan Region 13 aron kuno i-augment apan walay klaro kung kang kinsang ingon man usay tuyo og tumong sa 150 ka mga pulis nga gi-augment gikan PRO 13 paingon diri sa PRO 11 kay gipermahan ni sa tawag ni Police Colonel Jovito Canlapan nga matud pa sa laing source usab nga ato nga naangkon or nakuha nakaabot na ang mga nahisgutan diin kahinumduman nga gidudahan sa mga netizens ang presensya sa armadong mga pulis ngadto sa airport nining among dakbayan aron kunog nga hingpit nga bantayan ang pag-uli ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Dali kabahin niini bisan pa man nga hugot nga gibarugan sa PRO 11 nga simulation exercise lang ang nahitabo. Uy, nahibalan pinaagi sa usa ka konsehala nga si Attorney Luna Acosta ang simulation exercise kuno walay koordinasyon sa LGU. Unang nagpagula og pamayag si Attorney Luna Acosta kagahapon ang chairperson sa Committee on Peace and Public Safety sa Davao City nga matud pa wala daw nakikoordina ang PRO 11 ngadto kanila kay isip chairperson sa Committee on Peace and Public Safety o iya dong hugot nga gibarugan nga walay koordinasyon ang mao nga kapulisan ngadto sa lokal nga kagamhanan. Mao na nga buot niyang mahibalan ngano unsay rason sa PRO 11 nga wala sila nakikoordina. Kani kabahin na usab nining mga pipila ka mga istorya o hungihong nga mga nanggawas nga kuno adunay laraw nga dakpon or arestuhon si FPRRD gibutyag sa usa ka kanhing tawag ni presidential spokesperson nga si Attorney Salvador Panelo sa Duterte administration nga sa higayon nga mahibalaan nga adunay kalambigitan ang Pangulo nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpaaresto ngadto kang FPRRD pwede matud pa kining ma-convict ingon mana ma-impeach sa iyang pangatungdanan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ko ng pagpabarog sa kanang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen gikaingon man usaba alang kora ngadto kang Bombo Louie Aguilar. Salamat, Bombo Radyo Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radyo Philippines, Mindanao area, mayong buntag na tutanan o nalakas sa panahon diri karon sa Mudakbayan, walay ulan, pero mapanganuron lang among kawanangan ning mga orasa. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, gihatagan og cash incentive sa lokal nga pangamahalan ng Mudakbayan ang mga atletang niapil sa Soc Sargent Regional Athletic Association Meet 2025. Sa usa ka programa gipigayon direpita sa may covered court gipangunahan ni Mayor Lorely Pacquiao kauban usab si Schools Division Superintendent Isagan de la Cruz sa Department of Education o ubang opisyal sa mga syudad gipangunahan ang distribusyon sa insentibo sa mga atleta. Para sa gold medalist nidawat og 7,000 pesos cash, silver medalist nidawat og 3,000 pesos cash, bronze medalist nidawat og 2,000
pesos cash. Gani nagpadayag og patimbaya si Mayor Pacquiao sa tibok delegasyon sa Jensan nga nakabot ang overall first runner-up sa SHA Meet. Bit-bit ang dungog sa among dakbayan sa maong natad sa pauna sa kusog. Sa paghatag og cash incentives, kabayan usab sa pagsuporta sa lokal nga pangamahanan sa sektor sa sports isip pagduso sa talento sa kabatan-unang generals. Nasayran niya ang delegasyon sa Jensan sa SHA Meet ang champion sa overall category sa Para Games, first runner-up usab. Samtang may special award sa first most decorated ability in quarter o Green Shield Award. Plano usab sa lokal nga paggobyerno nga sunod tuig, sunod nga mga higayon, dugangan pa, padakan pa ang cash incentives aron nga malipay, ma-encourage ang mga atleta Bombo Radio Philippines Mindanao area. Sa laing ban giandam na ang mga kaso nga ipasaka sa korte batok sa mga suspitsado nga nalambigit sa illegal recruitment para sa aron nga makasulod sa Philippine Coast Guard o man nga nadakpan ang magtiayon. Matod ni Police Lieutenant Juaner Paul Tixon sa Criminal Investigation Detection Group kon CIDG-12, magatubang kini magtiayon nga silang Leonardo Yarte o Lawrence Laika Yarte o kaso nga kalapasan sa Republic Act number 9208 as amended by RA 10364 nga gitawag nga Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012. Apil usab ang usurpation of authority o istapa. Gibutyag ni Police Lieutenant Tixon nga modus operandi sa mag-asawa nga pasaligan ang mga aplikante nga makasulod sa Philippine Coast Guard bugti sa kwarta. Sa pahayan sa opisyal nga base impormasyon gikan sa Philippine Coast Guard na sa karon walay gipagayon nga recruitment ang maong ahensya. Ang mga kining nasampig nga magtiayon na dakpan nagpabiling nga nakustodiya karon sa Criminal Investigation Detection Group 12 kining nasampit nga mga sospetsado. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ni katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ikaw pat dito sa Bombo Radio Botuan pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bumbuloy Aguilar sa Bombo Radio Jansan sa mulakas panahon ni aksyon naghayag-hayag ang mong palibot sa dakbayan sa Butuan sa kuway kagapong adlaw. Sa mga dagkong pangitabo diri sa amo ang rehiyon nagbalampuson ang tinuig Caraga Women's Summit. Nagipahigayon diri sa among dakbayan sa Butuan pagpanguna sa may Caraga Regional Development Council, Regional Gender and Development Committee o nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Mapa ni Alexander Maquinano ang Regional Director sa Commission on Population Caraga o chairperson sa maong komitiba nga dako ang paggunod sa kaso sa diskriminasyon, harassment, ingon man, kagubot nga na sinatian sa kababayenan. Lakip karon sa gitutukan atol sa mong summit ang paghatag usab og tukmang impormasyon sa mga programa sa kagamanan, ingon man sa pagserbisyo alang sa pag-empower sa kababayenan. Subay nini, gitaho usab ni Maquinano nga tungod sa nasangpit nga programa alang sa kababayenan, dako ang kausaban sa kahibalo alang sa nasangpit nga sektor. Rason nga mikunhod na ang kasos pagpanamastamas batok na sa mga kababayenan. Sumapan ini nga niadtong 2017 nanguna ang Caraga Region nga dunay pinakagamay nga natalang kaso sa diskriminasyon batok na sa mga babae. Muna, Bombo Radio Mindanao, ang ikapat nga ugnas mga balita, gikan didapita sa Bombo Radio Butuan this time. Atong ibalik atong signal sa atong anchor station, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Bombo Radio Mindanao, mao kana mga balita og gikan sa Bombo Radio Mindanao Connection sa atong kauban sa Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, sa Bombo Radio Jensan si Bombo Louie Aguilar, sa Bombo Radio Butuan si Bombo Benji Barasan. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro,
Ako si Bombo Lawrence Heralde, kaming tanan moingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mo ka na mga kabombo ang